Karon ang unang adlaw sa kampanya sa national candidate sa nasod nga Pilipinahon kinsa magpapili og presidente, vice-presidente ug ang senador. Sa lokal nga kandidato, sunod na bulan apan ang grupo sa Team NPC. Sa lungsod Pamplona, hinahinay na kining kauswag sa ilang mga supporter. Sumala pa ni Vice Mayor candidate nga karon kasamtangan nga numero 1 nga konsyal sa mao nga lungsod. Si Konsyal LV Muntisa Tolentino, dugang pa niya nga dako kay usab siya pasalamat sa mga kauban niya sa grupo sa konsyal tungod kay nipakita na kini sa ilang kaaktibo, inisyatibo og nagkarayang hiyas nga gitampo sa ilang team. Sa isa usab ni Konsyal LV Muntisa Tolentino, nga bisan lain-lain og partido apan ang ilang tumong mao ang paghatag maayong serbisyo sa katawhan sa Pamplona. Actually, sir, gawas nga kami isip mga kauban, we are enjoying what we are doing. Nakita sad namo ang amuang team nga hinay-hinay na grow, hinay-hinay nga nagtubo. Unya malipayon sad ko, sir, nga ang atuang mga konsehales karon nga kauban are very very active, and makita nimo ang mga different nga mga hiyas, mga lain-laing hiyas kada usa nila. Makita nimo nga adunay pagkamakugihon nga kauban, aduna kay kauban nga medyo smart or intelihente, bright siya. And most of them are really good, are really smart. And then makita nimo ang sinseridad, which is the most important thing, sir. Sinseridad sa pagserbisyo. Also, sir, makita nimo nga aduna gid sila paglaban sa katawhan. Kay ang ilaha, sir, they wouldn't mind ug unsa sila nga partido, ang importante nga mapaangat nila ang katawhan sa Pamplona. Si Konsyal LV Muntisa Tolentino sa lungsod Pamplona kinsa milansar pagka vice mayor sa lungsod Pamplona, eksklusibo na hinabi sa Balitang Tudo-Tudo News Team.